95.3 FM. 95.3. 85.3. Sasyan FM, adunay kadaugan. Sasyan FM, adunay kadaugan. Diyos ka sa may kinabuhi, gamhanan sa tanang buta. 95.3 FM. Hari sa tanang mga hari. 95.3. Ginoo sa tanang Ginoo. Diyos ka sa may kinabuhi, gamhanan sa tanang butang. Hari sa tanang mga hari, Ginoo sa tanang Ginoo. Wala ko laing kisampi, diha lamang nimo, kay ako nasayod nga buhi ka diri na ako. Buhing Diyos, buhing Diyos, napuyo ka diri na ako. Buhi ka, Jesus, buhi ka diri na mo. Buhing Diyos, akong buhing Diyos, gidungog mo ang akong pagsambit. Buhi ka, Jesus, buhi ka diri na ko. Gamhanan sa tanang butang, hari sa tanang mga 95.3 FM. Ginoo sa tanang 95.3. wala ko'y 85.3. Sasyan FM, adunay kadaugan. Kay ako nasayod Sasyan FM, adunay kadaugan.
95.3 FM. 95.3. plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanan panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong ugana. Apan ayaw ka malaga, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Imo siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, gagikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan, mahanaw ang ayong hapon ka natong tanon mga igsoon. Ilabi na nining matahom nga kahaponon ang atong oras. Alauna 22 sa kahaponon. Maing pagpaniuto, kumusta man ang ato nga kahintang diha sa pagpaniuto mga igsoon. Niini nga gitawag og tingkalanag. Karon mga kaigsunan, mauroy dakong celebration sa tibuok katilingbanon nga kalihukan. Salamat sa Ginoo. Ikaw ug ako na magutay nagkalain-lain nga pagtulunan. Una ato pasalamatan ang Ginoo ni ang tanan nga ako daw sa tanan mahimaya na to ang Dios. Sa ngalan sa labing halandon nga Dios, positibong persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kim Ryan Makasaon, anian usab ang inyong ubos nga lagad, ubos nga higala, ubos nga amigo og sulugon dinhi sa FM Radio 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Salamat sa Ginoo sa tanan karon nga nag-watch diha sa Facebook Live Luzon, Visayas at Mindanao, labi na sa kinabuhi ni Sir Mario Porto Mayo, sakto ba ni Magsunan Porto Layo, Porto Layo mga kaigsunan nga si Sir Mario nagwatso sa kanato karon. Aw si Emlyn patok mga kaigsunan di Pelo mga kaigsunan nagwatso sa kanato karon. Og ni Sir Larry di Brother Larry Robiti sa tanan nga mga Robiti family. Ilabi na ni Sir Elisardo Abuiba Arabula mga igsoon. Good afternoon sir. Good afternoon usab sa tanan. Ilabi na sa tanan karon nga naminaw sa Shine FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Ato lagi ni nga gi-overtime man mga kaigsunan tungod kay dunay umalabot na to nga obligasyon tingali mga igsoon from Monday to Saturday nang ato nga wala ta diri everyday. Dili everyday mga igsoon kay dunay pa may Sunday. Muna nga atong pasalamatan ang Ginoo sa dakong kahigayon ng pribilehiyo nga iyang ihatag nga Dios
Mao'y nagpahilo na niya na nga trabaho. Dili tao igsuon mo'y nagpahilo na kun dili ang Dios, kaya nakakita ang Ginoo kanato sa atong trabaho, sa atong serbisyo, sa atong sakripisyo, tanan. Mao nga ikaw ako mga igsuon, ang ato lang yun nga sikretong buhaton, kanang dili lang yun ta magpasigarbohon ba. Wala nga ang atong topic karon mga igsuon, naghiskot yun o pagpangandak. Ang ato nga title mga igsuon, that is brag. In English mga igsuon, say something in boastful manner. Di ba mapasigarboon nga batasan, mapasigarboon nga kinaiya, pagpangandak sa umaalabot nga panahon. Ay tingali mga igsuon sa usa ka tawo, makita niya siyang kaugalingon nga video, advantage siya kaysa uban, o niya samantalang ang uban naa sa ubos nga area. Tingali makaingon ang tao mga kaigsunan, labaw sa tanan kung wala kay Ginoo. Kay mao masab nay kasagaran nga makita lamang sa tao, judge dayon siya sa iyang isig ka tao. Pero diya sa atubangan sa Ginoo, dili ko na mao, dili ko mahimot ang Ginoo ana. Labaw sa tanan, mag-uol mangani ang tao nga imuhang ipasigarbuhan, imong gihinambugan sa imuhang kahibalo. Ato niron madiscuss maigsuon, kabahin sa pagpangandag ba, ibin sa atong kaugmaon, dili na kay pangandakan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Elisardo Aboy ba Rebola mga iso, ilabi na ni Brother Raymar Dail. Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga Dail family din sa atong programa mga iso. Adunay mensahe si Brother Ronley B. Yes, shout out it me Action Balita, the Action Man Ronley. Salamat sa Ginoo, Action Balita mga kaigsunan ni Brother Ronley. Doon na siya mga mensahe karon. Agikan kayo sa atong amigo Megson. Although doon ay mga DJ sa kinatibukan sa Negros Oriental, matod pa nila wala pa'y nag-hire diha pastor or sir of DJ. Doon ay mga FM radio nga atong nakahalumilo maison, even ang mga FM radio nga mga komersyal. Una nga ang ato gud nga FM radio dire sa 95.3 no komersyal, more on biblical, awit makalangit o mga mensahe sa Ginoo nga gipaabot sa iyahang mga alaga. Salamat sa Ginoo, praise the Lord. Wow, salamat sa Ginoo. Permerong ang or permerong adlaw sa November 2024. Atong pasalamatan ang Ginoo sa iyahang pagkamaayo. O niya matod pa sa sugilanon sa sinultihan, tubong-tubong rabagyon ning panahon pastor. O niya kay gaulan man ron mga igsoon. Biglang ba'y mga kaigsunan sa bagyong Christine, nangalugpad man ang mga sindiri, wala na ginako hilapti. Karon pag yun ako na ayon-ayon to mga putol, nangalungkap, kaya nga naman, atong ipaabot ang linaw nga panahon, labi na init. Diba? Yung action mag-init mga igsuon karon, mao nga ako gisaka ang mga sin nga nagtungay-tungay, gilansangan, gipaangayan, gibalik og taklo, bahala, buto-putol, igsuon. Ano na na? Kaya dili ta magpadala sa emosyon maigsoon nga moingon ta kung saan na po na ipalit ani og sin. Hinumdumi mga igsoon, dunay mga pangitabo, mayroong pangyayari na hindi natin inaasahan. Apan ang Diyos nakakaalam sa lahat ng yan. Wow, Tagalog. Unang ikaw o ako mga igsoon, lahat ng mga pangyayari sa sanlibutan ito dapat ikaw at ako marunong umintindi. Dapat makabalukan mo sabot sa sitwasyon. Dili nimo ibutang sa imong kasing-kasing una-una nga magproblema ka o mapugatan ka sa mga problema, sa kawalan, sa mga trahedya, bagyo man o hangin nga biglabay mga igsoon. Atong pasalamatan ang Ginoo nga wala gyud ning abot si bagyong layon. Kay matod pas balita mga igsoon, mas kusog pas bagyong Odette. Wala magoy makapukong kung madayon.
ang makapugong lamang ni ana ang mga pag-ampo sa Dios. Lord, ayaw idayon ang bagyo kay ikaw mo itag-iya sa hangin, sa kalibutan. Why imposible nimo? Ang atong trabaho, ang imong trabaho, maura gyud ang paghangyo ngadto sa Ginoo. Wala na lain pa. Mao ang pagpaubos, mao ang pagpakiluoy, mao ang pagpananiya. Nga unta dili mahitabo kung walay mga kinabuhi nga makalas. Kung doon na may mga kinabuhi nga nakalas, wala na sa tay mahimo igsuon sa panahon sa trahedya. Kay ang kinabuhi kung mawala na sa kalibutan, dili na sa nato nakabalik pa. Amen ba? Mga pahasupo sa mga katawhan na nabiktima sa kalamidad, sa trahedya, sa disaster, unsang mga kahimtang, mga aksident. Maunay atong panlantawan ba mga higala, labi na sa atong mga follower of listener sa Sign FM. Kay kanunay gipangandaman even sa simbahan ang pagbalik ni Jesus. The question is, dili pa mubalik si Jesus, waan na ka hinulaman natong kinabuhi. Unya wala ka kapangandam. Mangutana ko, mga langit ba kahatag? Dili. Kung makabsan ka, na nagpabilin ka, barumbado ato bangas Ginoo, nagpabilin kang hambugiro ato bangan sa imong isikatawo, ato merong diskas maeksor kabahin aning pagpangandam. Nganong muturok man sa tao sa iya kasing-kasing una-una ang mga pagpasigarbo. Amen ba? Nganong muturok ato na ron nga madiskas kabahin anang pagpangandam sa kawalingon. Kanang tanan igsuon dili gud malipay ang Dios. Wa maganin ang andag si Jesus. Amen ba? Wala. Unya kita, ikaw ug ako angayan. Mao man gani maigsuon kung mangandak ang tao sa iyang kaugmaon, sa iyang kaugalingon, daghang hilasan. Even sa social media, daghan kayo mabiral maigsuon. Labi na ipasigarbo ang iyang pagkatao, ipasigarbo ang iyang kaugalingon. Pero ang masukuan na, wala ka bantay. Hello, ang masakit na wala mabantay kay nagpa-viral raman na sa social media aron mo maabot og 1 million ang mga views. Di ba? Huwag ko kabantay ng tawan. Mao na sa imong kinabuhi. Kung makadungog ka mga igsuon o mga pagpasigarbo sa imong sikatot, masagday. Hangat gatos Ginoo, Lord, kining tawaan na ba? Iampo. Pag-ampo sa tama ison ato kining ablihan yes mga pag-ampo, pwede lang gyud mo maka-request awit makalangit ay ra po nang dili awit makalangit. Ay atong hatagan og akong pagtagan nining sayo nga kahaponon alauna pa man mang igsoon. Una nga gi-overtime man nato ang obligasyon nato dinhi sa FM radio kay time will come ikan sa Monday hangtod sa Saturday. Na anak ko'y obligasyon igsoon every Monday to Saturday. Kanang tanan wa sab nako balibari kay sa taas nga panahon mga 2 years nahawa ta ni anak nga trabaho ipangita mo ta na iso di mo balik ta, di ba? Ang importante mago sa sikreto sa tao mahiro ko kag relasyon mauro man na pag-amputan mo iso labi kamanan og mahigugmaon ka nga Dios diningatak na og dapit sa kahaponon imong gihatag ka na mo amhan. Salamat o Diyos sa imong gugma. Salamat o Diyos sa imong pagbantay. Salamat o Diyos sa imong pagproteksyon o pag-atiman o pag-alima sa matag usa ka namo ka magkinabuhi. Labaw sa tanan nining mao nga pitsa 1 sa November, Lord, sa 2024 nga imo kaming gipanalipdan. Lain usab nga ang sa imong kinabuhi. Lahi na sa nga bulan o Diyos. Apan salamat amahan, nagtuo kaming naglaom nga may kanunay imong gitipigan. Salamat o Diyos sa tanan karon naminaw sa Sign FM 95.3 ug sa tanan karon nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Ako mga pag-ampo nga na kanimo ikaw nakakita sa mga kasing-kasing una-una sa nabutan karon. Labaw sa tanan sa imong mga mensahe
nga mangitag dapit do na sa katagusan namo ka makinabuhi. Nya kami o Dios magkat-on nga kanunay mapenobsanon nga na kanimo labaw sa tanan mapenobsanon sa among isikatawo Lord Jesus. Ay among ila kining tanan nga among nahuptan gikan kanimo Amahan. Walay bisan usa nga amo nga gikan kanamo kun dili kining tanan imo ra kaming gipihalan niini o Dios. Salamat Amahan bisan pa man sa tibok na kong panimalay sa tulo na ko ka mga anak sa kong ugangan sa akong wife karon nga nasa PSA sa Saudi Arabia Lord. Sa tanang kaigsunan dinhi sa Balok dapit sa Pilitigan pinanguluhan ni Pastor April Miakabturan o sa tanan makaigsunan diha sa dapit sa Kangwi sa mga Ilhik family, ikaw magapanalangin sa matagusan nila ka makinabuhi. O sa tanan karon na minaw o naka-open sa ilang mga FM radio, I declare blessing sa matagusa, I declare prosperity o Dios labaw sa tanan sa naghago sa nagwatch karon sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Ikaw magapanalangin kanila Amahan sa tanan karon nga nagasunod nining mao nga programa. Imo silang nasayran o imo silang nakitaan. O salamat o Dios nga imo sila kanunay tipigan sa imong pagkamaayo. Labaw sa tanan sa among station manager Reverend Gideon Candelario, uban sa iyang asawa Pastora Russell Candelario o sa ilang duha ka mga anak, sa among general station manager Reverend Kim Ryan Makasaon, uban ni Ma'am Aisa o sa ilang duha ka mga anak Amahan. O sa tanan nga mga FM radio sa kinatibuk-an sa Negros Oriental o sa uban pang mga area o Dios nga nagasunod nining mga programa Luzon, Visayas and Mindanao even sa lang mga nasod. Tanan nga maka-open nining mga programa, I declare blessing sa matagusan nila ka makinabuhi. Ang among gihimo o Dios, dako kinig kahimuan nga ikaw o Dios mahimaya. Mapasalamatan sa tanang panahon ay among ila ang tanan nagigikan nga kanimo Amahan. Dumog himaya nga nakangyod kanimo inaagi lamang sa imong buntong anak personal na mo manluluwas. Amen o amen. Salamat sa Ginoo maigsoon. May hapon ka na itong tanan, ilabi na sa ato ang mga kahigalaan. O sa atong mga kaigsunan dinhi sa Sign FM, sa tanan nga mga follower o listener sa Sign FM 95.3 mga igsoon, ang Ginoo magapanalangin sa matagusa. Ato na nigtun-an mga igsoon, although atong ablihan ang balang kasulatan, pwede lang yun mo makarequest og awit makalangit aron atong hatagan og panahon nining ato nga programa maigsoon when nagpadayon ang ato nga pagpaambit sa mensahe sa Ginoo pinaagi sa pulong, pinaagi sa Biblia mga kaigsoonan. Ang ato karon nga topic igsoon naghiskot kini og brag. Unsa man ang brag maigsoon, dili brag, pangandak. Ang diskusyon mga kaigsoon nato ni hatagan og meaning see something in boastful manner. Kana bang kalihukan bang pagpasigar mo? Mao nga ang ato nga tema do not boastful seeing. Ayaw pagpasigar mo sa imong sinultihan. Ayaw pagpangandak. Ayaw pagpaganti. Kay kining tanan dili atoa. Mao magani sa panahon ang tawo mangandak, manganti, manghinambog, daghang hilasan. Ngano man, moingon man mga igsoon, hinambog na lamang ni tawhana labi nagmangyubit. Moingon man pud mga igsoon ang nakakita o nakadungog, mangyubit unya kana pong nawong mura pod og gantangan. Di ba? Mapaslan ka igsoon. Ilabi na sa social media. Pero ang muriak sab, maapil sab o ka init. Magasto usab ang kasing-kasing. Magasto usab ang panahon siyempre. Kung muriak ka, mo-text ka, mo-reply ka, nagasto bi kag oras. Lapaw sa tanan nagamit ang imuhang malinawon nga huna-huna. Imbes nindot ang imong huna-huna, ayay. Unya gahuna-huna na sab ka nga, ako tingali gipasabtan ani ay. Mao nga ikaw ug ako, ni ana nga mga pamaagiha, hangad ngadtos Ginoo kay diha ang sikreto nga dili ka masakitan sa mga mensahe sa mga tao or sa katinimban. Kung ikaw og dili bagyod ikaw mao gipasabtan. Gawas og gituliso ka, amo ka na may sakit igsoon. Kanang tulisokon ka, kana. Kay siyempre ikaw may gipunting. Di ba? Mao nga diha sa social media.
tanan natong pinulungan aton ing gibantayan nga walay gitumong o gimensyon nga tao o labaw sa tanan, okay lang o gitawag o mga greetings, mga public service, mga announcement, okay lang kayo, mga activities. Maumagani sa atong programa, wala ta nagdalag title sa simbahan, di ba? Wala ta nag-title sa atong denominasyon kay aron ang tanan libre nga maminaw sa mensahis Ginoo. Wala man napundar ang FM radio aron lamang dibatihan. Ikaw ug ako gipakatao dinis kalibutan aron ang kahibalo nga imong nakuptan imo nang ipaambit pero ayaw ihatag. Hello. Kung unsa imong nakatunan karon ipaambit na i-share na sa uban pero ayaw ihatag kay ang paghatag ihatag nimo wa makay mabilin. Hello. Ang pagpaambit mas labaw pa nagbili atubangan sa Ginoo kay naa pa may nabili nimo ug ang kaalam nga naa nimo wala may makailog ana. Walay makaagaw ana hanto na nas katapos ang gutlo sa imong kinabuhi. Pero ang kahibalo nga ana nimo ayaw lagi ipasigarbo. Ang imong kagwapo, ang imong kakwartahan, ang imong kaadunahan. Hello. Ganuman mahitabo man sa usa ka tawo nga manggarboso, tingali sa posisyon. Nga wala sa uban. Tingali do na kay rangko sa katilingban man, diha sa simbahan. Nalabaw ka sa imo sa uban o sa imong silingan. Angayan ba na nimong ipasigarbo? Ato ba nga sa Ginoo dili gyud na angayan? Pero sa tao angayan kay mahay man siya. Di ba? Pero ang pangutana daghan pong makonsensya, daghan pong masakit. Muingon man nga, hambog na mo po kayo ni tawhana nga sa una perti minig pordoya. Karon abi kay na uminto na. Mutaas naman ang istorya. Makakangkod og sakyanan nga kagang-kagang. Hambog naman pod kaayo. Makapalit og motor nga perting asoha pa gyud. Hambog na sab kaayo. Kanang tanan mga eksultan ng mga butang profesyon, doktor man ka, engineer man ka, unsa man ang imuhang estado sa kinabuhi karon, himo makang presidente kinatibuk-an sa Pilipinas o sa laking mga nasod kung sa presidente ang labaw ka, ayaw nang ipasigarbo kay naalagi ni katapusan. Ang angayan natong himuon higala, magpabilin kang mapainobsanon, magpabilin kang maglantaw sa kanabang dunay hustisya ba? Kay ibig sa tanang mga organisasyon karon manag-ilog man, magbirahan na yung mga kaigsuunan, hala dali mo dire, dauton ang uban, hala ari dire kay kana sila dauta sila. Mahimuot ba kaha ang Dios? Dili kayo wala man nag-ingon ang Biblia, magbulutan na yung mga kaigsuunan, magpalabuhan na imos inyong abilidad. Wala. Kana siyang batasan na sa mga parisiyo, mga sidusyo, nga layhan sila himuon nga kanunay mainila sa tibok kalibutan, even si Jesus kanunay nilang bitkon. O niya dili man sila kabitik, mangisog na lamang sila hangtod si Jesus giplanuhan nilang patyon. Kay mo ingon man sila ay patyon na lamang ni Jesus, pero namatay man yun. Nakagayon mga igsoon. Pero human sa kamatay mo sa may nahitabo, to alagyapos ang iyang amahan nga mao ang Dios. Kay pinahimutang man ang iyang kamatayon, dako magbili, dako magbalor. Wow. Di ba sa kalibutan, kung usa ka tawo makabsan sa kinabuhi, unya maayo sa relasyon sa iyang isiga tao, di ba manghinayang, usikan. Sa panahon nga moabot ang kalisod, moingon ang usa ka tawo, buhi pag Ginoo tong tawhana, buhi pag itong bayhana, dako ka ito katabang punta nato. O di ba? Pero kung garboso ka, tigpanganda ka, tighambog ka, ayay, walay angay.
Ato na ning basahon igsoon. Wala may mga request awit makalangit. Tanawa na gud sa Jeremias kapitulo 9 bersikulo 23 ngadto sa 24. Ingon diri maigsoon, the Lord says that people should not brag about their wisdom. Ning ingon ang Ginoo, dapat ang tanang tao dili siya magsulti mahitungod sa iyang kaalam. Dili siya magpasigarbo, dili siya magmanganda, kabahin sa iyang kinaadman. Wow! Nganuman, naama kay kinaadman nga wala sa uban, naapoy kinaadman sa uban nga wala sa nimo. Dapat give and take. Sharing. Kung wala sila, kung wala siya, naani mo di, tudloan nimo siya. Kung siya, naa siya sa kaalam, nga wala nimo, di ba't tinudloy mo duha? Sa tibuok kalibutan mo igsoon, wala na hisulat sa Biblia nga ang tanang kinaadman na ilog sa tao, sa usa ka tawo lamang. Maumagani ang Biblia, dunay mga nagkalaing-laing gasa. Gihan ay guna. Kung asa ka nakalinya, diha sab ka nakalinya. Aron ang tao dili magpasigarbo. Pero sahay may igsoon pasigarbo ning tao ay. Ato niming basahon, Jeremias, naamoy Biblia dia sa tanan nga naminaw sa Shine FM 95.3. Ato aning basahon igsoon. Ato ra nay pahinayan ning background. Ingon diri Jeremias kapitulo 9 bersikulo 23 ngadto 24, nag-ingon ang Ginoo. Ang Ginoo mismo kaingon, ingon diri. Nag-ingon ang Ginoo, dili angayan, dili angay ipasigarbo sa maalam ang iyang kaalam. Na for example, professional ka, engineer ka, unsa may rangko nimo sa katilingban, nag-ingon ang Biblia. Siyempre, ug makahuman ka, moingon, ay, kaning akong silingan, makabalos sa ko ini, kahuna-una, makami, so pag ani ka kahuman, manimalos na ka. Di na noon ka kahuman. Hello, gubot naman ang imong una-una. Well, kaga-eskwela, ka-alboroto naman. Nya mo ato po kag abroad. Ay, maka-abroad bitaw ko, paligsan ako ni among silingang garbohoso. Wala may laing relasyon ni mo, may sunwa, makay maayong relasyon. Ning abroad naman ka, aron ka makabalos sa imuhang mga tao nga imong kasub-an. Pabiling pagpaubos igsuon. Maumagani sa trabaho, permiro ni mong arangkada, isig-isig yun ka. Mura ka gilumigisan nga igsuon, tanang sugo, wapa kahuman. Pero sa diha nga makita sa amo, wow, gitrabaho man. Wala man gauna ng istorya. O unsay akong instruction, gibuhat man sab, nagpailo man sab, wala may reklamo. Kanang amo maigsuon, kung ato ka sa laing nason, ini kahuman sa imong kontrata, maghilat yun na. Maghilat yun na, maigsuon mo, ingo man na, ayay, balik lang god. Maupanay mo pakailuoy ni mo, kay wala na ko kakita, sama ni mo nga mo servisyo. Diba? Ang sekreto di sa tao, kanang pagpaubos, pagpailo, pagka mapaungap po ang urong, dunay respeto. Pero nanarbaho ka, ikaw pa'y magbuot sa imong amo, maupay butan mo ng amo ko na madahan. Ingnon na ka, ikaw pa'y tag-iya, aning ako ang balay. Mao nga ang Diyos, masakit siya sa taong garboso. Moingon man ang Diyos, hambog po ka ay kagtawhana ka. Hello, mao nga dagang kay mga tao nga mga garboso, nang apordoy, nang bankrupt, wa na'y nahot. Sa panahon nga daghan pagkagkwarta, nagtibarak, ang problema, dili po tinuon niyang kwarta, dahil ipasigarbo pas uban, niya daghang masakitan, daghan mag-ampuan na. Hello,
Dili pinalalim igsoon. Kung dili kay may relasyon sa imong sikataw, daghan bay mamoyboy. Daghan bay mamalikas nimo. Moingon ay way klaro na to anay. Hambog man na kayo nya kanang kwarta sa dili pud ay ihatinuod. Hambog magani sa dili nga tinuod. Samot og dili, samot og matinuod. Munang dili gud matinuod. Hello. Unsay giingon sa Dios? Ayaw ipapesigarbo ang kaalam sa maka dunay kaalam, ingon diri o. Nag-ingon ang Ginoo, dili angayan ipasigarbo sa maalam ang iyang kaalam. Sa tupa, kung ikaw doon na kay kaalam, ayaw na ipasigarbo nga naa kay kaalam. Wow. Ipasigarbo sa kusgan ang iyang kusog. O sa may nahitabo ni Samson, nga garbo matukay siya, ayay, nabiktima bito siyang Delilah. Pero kay tungod kay ang Dios mao'y naghatag niya kusog, sa katapusan pong yugto sa iyang kinabuhi, namatay matong iya mga kontra, kay iya matong gibungkag ang kinatibok ang building ato, kay gapos man si Samson o nag-iyaga-yagaan man siyang maayaw, kay nawala na mag-iyang kusog. O niya kay dunggol magkus Ginoo ng mga taong iyahang tinawag, sa katapusan pong gutlo, patay gyapon siya. Pero kato mga tao, mga garboso, nga iyang mga nahimo niyang kaaway ito panahon na apel po kapigsat, why nabiling? Pero niunong si Samson. Imin ba? Mas nindot paminahon ang imong kinabuhi, dili sa kinabuhi ni Samson. Kaysa history mo eksoon, medyo napatay man tong mga kaaway niya, pero apel masab siya. Dili man pareha sa history ni Jose, sa history ni Daniel, sa history ni Elijah, Elias, Isaias, o ni Moises. Kaya si Moises maikso, namatay man to siya siyang kagulangon ra. Imin ba? Pero sa history ni King Solomon, tungod sa kaalam ni si King Solomon, nalaylo man siya sa mga nagkalain-lain nga mga grupo. Imutunan sa kinabuhi ni King Solomon, mas maayo pa si King David nga iyang amahan. Nabiktima man to si King Solomon, kay nagarbo man to siya, nagkalain-lain bitong mga reyna, igsoon, mga prinsesa. Ayay, nadala, nawala sa chorus, igsoon, o sa kanta pa, nayapag, labi na dunay chinski, dili ka bantay. Wa na, layo na kayo ang tono, may pahimuhunong na lang magkanta. Hello. Mao nga sa atong kinabuhi, dapat ang atong kinabuhi diha sa pagpangalagan angay. Di ba? Anaw ra gud ang Biblia ekson. Nag-ingon ang Ginoo, dili ang pasigarbo sa maalam ang iyang kaalam, o ipasigarbo sa kusgan ang iyang kusog, o sa dato ang iyang kadato. Grabiha. Kasagaran mangus kalibutan, kung madato na, mauminto na gamay, ayay, mausog mag-angay. Imbes ang uno, niabot man og number 6, nga unta maison ang number 1. Number 1 yun na siya. Ang kwerdas nga number 1 or 0, para na yun na sa 0. Hello. Sulay gun mo og usa ka gitar igsoon nga haong ba? For example, number 1, number 1, number 2. Sulay ang number 2, butangi og bordon, butangi number 6. Maangay ba na nimo? Ilustrasyon ba sa kinabuhi igsoon? Moingon po nya pit. Gitar dita pastor dili man. Yes, ilustrasyon na sa atong kinabuhi. Si Jesus daghan kay sa mga sambingay ang gihimo. Daghan siya kay mga parables, mga angayan nga panglantawan sa atong kinabuhi dinis kalibutan. Talagsa ra gyud igsoon nga makaagpas sa gibuhat ni Jesus. Talagsa ra. Ingon diri maigsoon sa 24, ingon diri, kung gusto ang tao magpasigarbo, angay niyang ipasigarbo mao nga siya
nakaila ka nako kay ako ang Ginoo nga maluluyon man. Ato pang nasabtan, niingon ang Ginoo, kung ang tao gusto magpasigarbo, ako ngalan ipasigarbo ninyo kay ako'y magbuot ninyo. Dili kamo may magbuot nako. Hello. Maumagani sa panahon sa imong panginahanglan. Tingali naakas kaliso, naakas problema, naakas kawalan-on, naakas balatian. Magmahay naman ka. Nga gilantaw nimo ang uban, ngano man Ginoo nga ako may nakatungon aning sakita, nganong dili man ang uban agin nagbuon ang Ginoo kay imo magiapil ang uban. Hello. Nganong ako may napurdoy dili man ang uban nga mga balasubas, nasa to pa na sina di kas mga balasubas. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Cleste Pargan Revas Rebolim. Amin. Mao mangani ning ingon ang Biblia, ayaw kasinahi ang mga dautan. Kung mangayo tas Ginoo, inubanan ang mapailobon o mapaubsanon nga pagpangayo, dili pagpangandak. Sa atong kinabuhi des pagpangalagad, basig mga lagad ra puta, ang atong tumong nga badato ta. Muingon ta, ay musimba joko diha kay aron ko panalanginas Ginoo. Sa to pag di ka panalangina, di ikaw ka musimba. Ang pagsimba obligasyon na sa tao ngadtos Ginoo, dili ang pagsimba sa tao aron ikaw ug ako maadunahan atubangan sa Ginoo. Nakuha na to? Kaya nga atong prinsipyo baruganan may igsuon, kana man karon dili mata makapaabot sa insaktong panahon nga ang Dios mismo muy mo paangay nimo. Kay ang Dios kung siya mo paangay ni ana, dili ko na ikaw mahimong dihado kay siya may gapaangay gyud. Hello. Dili man siya magdali-dali sa desisyon. Maumagani ang tinuod nga dunay kaalam, maghuna-una na siya. Iya paginangtun-an pag-ayo o sa diha nga iyang matun-an pag-ayo, mahimo siyang magmalampuson. Sulay ko ninyo basa ang mga panultihon. Kapitulo 1, versikulo 1, kapitulo, tanan nga kapitulo sa mga panultihon. Ikaw ug ako diha gud ka. Ang problema dili po kahimasa. Mapaybas. Mas nindot pang basahon ang cellphone, labi nang makakita ka diha kung salay makita nimo dihang makapasigas imong mata. Hello. Makawapawala sa katulugon. Pero pabasahon o Biblia, ayahe kakapoy anak pastor, ay maigo gyud ko anak. Aw igo gyud. Kung nagbuhat ka dili mao, igo gyud ka. Dili gyud na mahitabo maigsoon. Kung naa pag isula pastor, igo gyud. Agtanggo ka, tanawa si Gulayat na agtang uskabato ra maigsoon, nagpatay ni Gulayat. Wala ikaduha pila to kabato, 5, usa ka saplong, isa may kabalo mo saplong diri sa kabukiran maigsoon kanang palot sa abaka. Maumanay among isaplong kani adto perting kusog kag tulin, di ka kabalo pud anak nga mo gamit, ikaw po'y maigo. Mubalikos pinanimo. Amen ba? Wala pa taka magbasa sa ato nga gibasa sa Jeremias. Tanaw ra gud. Niingon ang bersikulo 24. Kung gusto ang tao, ikaw ug ako na, kadili matahayopan. Tanan tao. Niingon ang Ginoo, kung gusto ba ang tao ba, sister brother, mga pinangga na mong mga follower sa Sign FM, mga viewer sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, kita tanan ana ani nga bersikulo ha, dapat magmatmon. Ingon diri, kung gusto ang tao magpagarbo, angay niyang ipasigarbo mao siya. Ikaw na ug ako mao siya. Angay ipasigarbo mao siya nga nakaila ka nako, kay ako ang Ginoo maluluyon man. Insay iyang kaluyan, katong nakaila usab sa Ginoo, madah kaluyan ang wala kaila. Pagkabayas, igsuon pagka unfair. Ingon diri og nagbuhat
sa husto, tanawar na. Ang nagbuhat ay sa husto, iyang kaluyan. Og nagbuhat sa husto og matarong, mao kini ang mga butang ang akong kahimutan. Ako ang Ginoo ang nag-ingon niini. Grabe. Kinsay nag-ingon ang Ginoo? Wala nag-ingon ang Biblia, nag-ingon si pastor, nag-ingon si pastora, nag-ingon ang title sa simbahan. Mismo ang Ginoo nag-ingon niini. Nga angay nimo ipasigarbo ang Dios, dili ikaw. No. Basahon na to balik. Atong basahon. Sayo pa bitaw kayo maigsoon, layo pa kayo pagpanihapon. Ingon diri kung gusto ang tao magpasigarbo, angay niyang ipasigarbo mao nga siya. Wow. Ikaw og ako na siya. Nakaila ka nako, nakailatas Ginoo. Kay kung wala kailas Ginoo, ayay. Unsaon man ang igsoon? Nakaila ka nako, kay ako ang Ginoo, maluluyon man. Og nagbuhat sa husto og matarong, mao kini nga mga butanga ang akong kahimutan. Kahimutan ay ang tao. Kung imong buhaton nga ikaw ug ako makapahimot sa Ginoo. Kaya dinis kalibutan ka nang makapahimot kas imong silingan sa imong isigataw, makahatag kag sa ilang panginahanglan, ginagmay magdinagko. Karon ra man ang panahon na pagkasunod ana doon na problema. Tingali mawala, mairis naman itong ilang pag-ila. Labi na sa panahon nga doon ay problema, nga dili sab ka makasulban, man-discourage man na. Hello, labi na dili makasiguro sa ilahang tuyo nimo. Man-discourage na oy. Pero sa Ginoo igsuon, di gud ka ma-discourage. Buhata lamang ang maayo, buhata lamang ang gusto, kay ang Ginoo mo imo paangay nimo. Wow, di ba? Grabe. Ingon ang Mateo, tanawa gud ang Mateo mga igsoon. Ingon ang Mateo, kini ra bang panghatag mga igsoon? Kasagaran na bagyo na. Ipakita dayon mga igsoon sa social media mga igsoon, pila na kagantang, pila ka kilo unsa mga panghatag mga igsoon. Post na post. O niya, mabalaan man ka mga igsoon nga. Mura na gihatag nga dato mo nagwan ng tawhana. O niya, wala mura na gihatag nga buhong-bahong bulan. Kulang rin usang ikalungag mga igsoon. Kaya ipahibalo, ipudyong pa dyan ang trompeta. Ingon si Jesus, doon ay mensahe, kung muhatag gani ka sa simbahan, dapat ang usa nimong kamot, dili na kabalo. Sambingis At tanaw ra gud ang Mateo, when you give to the poor, do not sound a trumpet before you. Diba? Kung ikaw muhatag ngadto daw sa mga kabos, ayaw pagpatingog sa trumpeta na penteng iguasa. O niya muhatag pakas imong isigataw, ingnon pa nimo nga, pwede ra ba ng mahalas sister? Mahal ra ba nako ng palit? Gikan ko na branded ra ba ng akong gihatag nimo? Di malipay ka nang imuhang tagaan, di ba madismaya mo ingon, ay di makukapalo sa amin. Mahal man di ay ne. Sunod ana, di na dawato na imong ihatag. Pero mahalon man na og dili. Wow, kinasing-kasing ang imong paghatag. Hello, dunggonas Ginoo. Og hatagan pagdaghang panalangin nga moabot nimo. Kay moingon ba nga ang Dios, wow, nahimuot ko sa akong anak. Mauni akong anak nga akong pinalangga. Nagkakalipay ako. Tanawa si Jesus. Human siya na bautismuhan dito sa suba sa Jordan, nahabli ang langit. Bingkunsan ang salapati,
nga mao ang espiritu ug dunay tingog, anak, mauni akong pinanggan anak, nagakalipay ako kanimo. Nganong nalipay ang Dios nga iyang amahan, wala man mingsupak si Jesus sa sugo sa iyang amahan. Giingnan niya si Apostol Juan, Apostol Juan, tuguti lang nga mahitabo kini aron ang tanan nga sugo sa atong amahan nga mao ang Dios dili nato malimtan. Ikaw ug ako doon na may sugo ang Ginoo. Ang sugo sa Ginoo igsuon ayaw lang yun og pagpasigkarbo. O sig ingon dire sa Mateo, so when you give the poor, do not sound a trumpet before you. Muhatag gani kas mga kabos, it meaning to si mga kabos, di ko na angayang makabalos nimo kabos usahay subosap. Doon ay mga simbahan nga nindot kayo, mga simbahan dago kayo, daghan kayong mga kuha sa kilid, daghan kayo mga kana mga makililimos ba na doon sa kilid sa simbahan. O nya makilid ni may ilado nimo ang simbahan, kwartahan. Kaya ang nagdala sa simbahan, ilados ka tilingban, pero daghang kay makalilimo sa kilid. Hello. Inay ang mga tao nga angayan nga tabangan maopay mag-amot kanunay. Dili lang nato na i-mention. Kung naa ka taas sa posisyon, gitagaan kag trabaho gikas Ginoo, nga angayan kang motabang sa pina, kauyamot simpre ang level sa kalibutan, level sa kinabuhi sa tao sa kalibutan, naabay pinakaubos. Kung ikaw o ako nagkalisod karon, naapag mas labaw nga nagkalisod nimo karon. Kung nakabisti maka sa ordinaryong bisti, naapay mga tao wala pay mga bisti, gawa sa laing nasod nga nagbahag kay mao na ilang style. Igo ramang gisampungan ng igot-igot. Mao man ay ilahang culture sa unang mga panahon katong mga itas. Di ba magkuha man og agopak sa kahoy. Pero karon sa bagong henerasyon sa tibuok Pilipinas wala na makain na. Adini kaniadtong megsundo na pagoy gitawag og katong pinakaunang tawo managbahag daw na mapukog kakita. Na ako makakita maigsoon kung panahon doon ay mga gitawag og contest. Design sa ilaha nga mga sinina na nagbahag. Na magani mga na nagsayaw diha sa mga highways may suon, dili kay na nagbahag, labi nas mga prat, mga grupo na naghubog pagkasiyaw. Onya na nagbangot. Kani bang taho bang igsoon wa nagwe. Baka ingon tang usa nagway. Nya mahimot ka ng Ginoo. Ang tao ra may mahimot kay kini pagbahakat. Katawa sa nakita ko unsa. Na-enjoy lang ang tao karong panahon na, pero sunod problema. Kay nagasto ang imuhang panahon sa paglantaw sa hudyaka, katawa. Ay ang pamilya ka wala may malungag. Nagsalaag raman di ay. Mga bata, mga igsoon, mga batanon, bisan asa dito, bisan asa paingon ang mga ginikanan, si papag si mama, nagwadwad sa kabukiran, munas ginawang pagpaedukar sa mga kabataan. Ay ipa-eskwela mo igsoon, nagsalaag raman di ay, muuli raman ay boarding house, mangayo budget. Mag-isig-isig pas ni papag ni mama og dili kapalit og cellphone. Kay kuno hay gamiton sa eskwelahan, himan-himan di ay. 2 oras barkada, 2 oras uyab. Ako maigsoon bubuyag ko Kay way kapuslanan makaigsoon sa atong pagka-pastor, sa atong pagka-ebanghelyo dias maayong balita. Kung magsige na taguyon-uyon anang dili mao, nakalihukan nga mo'y buhaton og ka purdoy sa tawo nga mahimong uyamot sa panahon mga kaigsunan nga mintras doon na patay kinabuhi dinis kalibutan atong gamiton sa minatarong nga paggamit uban ang tabang sa Ginoo. Nadili po ka magpagsigarbo. Ingon ang Mateo may isa tanawa ra god. Ayaw ipagpasigarbo, ayaw patunggan imong trompeta diha be. Muhatag kas mga kabos. Ingon diri may isuon.
Di ba pagpasigarbo na? Hatag ka maigsoon pila ka kilo unsa diha, unsa pa nga bulat pila ka buok maigsoon post sa social media. O diya nabalaan kang dato mo na kakayo. Nya maron na imong gihatag. Paghatag og sinako oy. Paghatag maigsoon, imo pa kun imo ng computer maigsoon kanang kahago sa mga tao dili nakabayran. Ako maigsoon dili ko ana mag unong. Unsay gingon diri maigsoon? Munang matagutlo sa atong kinabuhi nagdala na kahulugan. Bulawanon na igsoon, ibutang sa atong una-una nga matag kininhawa, bulawan na. Gikas Ginoo, pinasahi na gikas Ginoo. Ingon diri oh. Klaro kaayo mga kaigsunan sa Mateo 6 versikulo 2. At tanaw ra kumuhatag kas mga kabos, imo diri patingogon ay mo trompeta kay nindot ay tingog. Ingon diri oh. Busa kun mohatag kamo hinabang ayaw kini ipanghinambog sama sa gibuhat sa mga tigpakaarong ingnon. Ayay, bato-bato sa langit ang matamaan, wag magalit kay mao magini nasulat sa balang kasulatan. Maagtang magini mga taong tigpakaarong ingnon ani nga kunuhay ng hatag. Pero ang gihatagan maigsoon naggasto kog panahon, kulang pa ng gihatag sa ilang paggasto pag hago. Hello. Dili na malilong sa katilingbanon nga kalihukan, Luzon, Visayas, and Mindanao. Wala na to giklaro. Pero daghan kay nang mahitabo sa tao. Daghang umaasa na walang pag-asa dahil mayroong mga taong ganito. Unsay gingon? Busa kon maghatag kamo hinabang, ayaw kini pagpanghinambog sama sa gibuhat sa mga tigpakarong ingnon, sulod sa mga sinagoga o sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tawo na apan sultian ko kamo nga naghimo niini nakadawat na sila sa ilang ganti. Kung pananglit mutabang ka ba sa usa ka taong kabos, tabangan siya pinaagi sa bisan gani ang labing suod kanimo, dili masayod niini. Tanawara, dapat ang labing suod nimo nga tawo ayaw ipahibalo nga mingtabang ka. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Binigay Juan. Kumusta man ang imuha nga travel? Paingon sa dapit sa asan to? Dili man ni Saudi Arabia maigsuon, sa Oman. Kumusta man ang imong kahimtang diha sa Oman, sister? Ang Ginoo kanunay gyud nag-uban sa matag usa ni ato matinud-anon ba sa Ginoo? Imin ba? Ma-enjoy ang imong travel. Tingali nakaagi kag kalisod sama sa ako nga wife. Pero karon ang ako nga wife maigsoon magsigig ingon ang amo, i-extend ang imong kontrata ha. O niya bakasyon lang og 2 ka bulan, balik dayon dire. Natanawa na. Wala pa gani isa ka abot og usa ka tuig 7 pa ka bulan naghangyo nang iyang mga amo nga i-extend. Hello. Doon ay mensahe si Sister Binigay Juan. Salamat sa Ginoo, Pastor, iya kong gihatagan og amo nga buotan, sige ra kog pre dire. Wow. Atong palakpakan ang Ginoo ni ana. Nganuman, wala pa mo muadto sa laing mga nason nagpre na mong naano tagaay kog buotan nga amo. Kanunay nag-request mo mga prayer, Pastor, pray over sa akong travel. Ikaw ug ako maigsuon hinumdumi kung ang imo mga pag-apo sa taong matarong nako ginagkahimuan plus nga ikaw na narbaho mainampuon po kas Ginoo. Dihatagan og maayong amo, ipaangay ka, ipahimutan ka, ipahiluna ka. Matag usa maigsuon doon na magoy kasinatian sa atong kinabuhi. Ako ra gyud ning iprangka ha.
Sa atong kinabuhi nagkalain-laanahan ay sa kinabuhi sa tao. Sa wala pa, dunay mga OFW, dunay mga wala pa ka-abroad, nagpasigarbo na. Dili ni tinumutumo ha. Muingon na nangandak na. Ay mauli ra bitaw ko kung maka-abroad ko, kaning ako ang kontra nga mga silingan nga sige na kong marites, makabalo sa gyud ko ani. Nangandak naman ka ang imong pagpangadto sa laing nasod. Nagamit naman daan ang imong kasangkasing, naguol naman kadaan. Labaw sa tanan, naguol ang Ginoo. Muingon ang Ginoo, adilan na ako ni paaboton sa iyang kontrata, pabaliko na ako ni siyang agi. Pero kung ikaw mainampuon kas Ginoo, wow, tagaan kag buotang amo like ni Sister Joan Binigay nga kanunay siyang nagpray sa atong Ginoo. Grabe. Gihatagan ako buotan, sige ako pray dire. Thank you God. Wala ko niya pasak di diri sa uman country. Grabe sa. Diha nimo mahibalan ug masinati sa usa ka tawo nga kanunay nagpaubos sa iyang kaugalingon. In biblically, bulahan ang magpaubos kay ipataas ug ang magpataas ipaubos. Ingon ang Biblia, kung muhatag ka sa mga kabos, ayaw patinguga ang imong trompeta. Maumanggani ang panultihon, ayaw papadayiga ang uban, ayaw papadayig sa imong kaugalingon, kundili papadayiga ang ubang tao. Ikson. Salamat sa Ginoo ni Sir Mark Puntalio Encontro. Lisura po mga ekson o mga apelido. Murag karon pa man ni siya nakalantaw sa ato nga live. Unang every nato live maison kada live, dunay nagkalain-lain nga mosulod sa atong mga programa, sa atong programa dinhi sa FM radio. Una nga maglisod ko o explain, maglisod ko basa ilabi na sa ato nga monitor nga medyo layo lang gyud, dunay ra gyud gamay nga distansya gikan sa ato nga nahimutangan paingon sa monitor. Una nagampo ko maigsuon nga duha ka cellphone diri sa studio. Bulahan lahi ang monitor, lahi usab ang akong basahon para sa ato ang mga kahigalaan nga dunay mga mensahe. Amen ba? Kay kining atong nilantawan usahay, dili na kaayo makaklaro. Medyo hanap-hanap na usahay labi na ni atong dugo. Mutaas na igsuon. Muna nga doon na makoy maintenance. Ako nagyud nga giampos Ginoo nga kada adlaw dili ko makainom nini. Kung high blood ka maigsoon doon na may tay gitawag og maintenance. Muna nga usa ko miinom kung pananglitan murag hanap naman ni. Ayay, murag ni taas na ang ni vocal na tingali si blood. Dilo. Kay ang high blood maigsoon balantayan bina. Dili ka pwedeng malipay kag maayo, dili ka pwedeng maguol kag maayo. Dapat na arakas gitawag og neutral. Amen ba? Unang salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi sa tanan nga nagasunod nining atong programa dinhi sa FM radio. Tan-awa ra gud ang panultihon maison ato ning basahon. Kay naghisgot man ni og pagpangandak o pagpasigarbo sa ang kaugalingon. Ingon ang Proverbio kapitulo 27 bersikulo 2. Tan-awa ra gud, let other praise you and not your own mouth. Hulata ang uban nga maoy mudahi kanimo, ayaw pagdaig sa imong kaugalingong mga bakba. Moingon pon may daghan din ang mga bakba pasod mga man imong bakba. Kay kasagaran manggod madungog sa tao labi na dunay kahibalo, ay ako anak kasayo narana ay himan-himan wa pud nakatunan. Di, asa pa ingon, ikaw rasap may soon. Ikaw rasap magsakripisyo ko naman. Hinambog naman di ay, waman ay buhat. Maumanggani ni gingon ang Biblia, patay ang pagtuo kung walay pagbuhat. Patay ang imuhang pag-angkon ng Kristohanon, unya ang imong binuhatan, dili Kristohanon o style. Ay style pagani. Dili ka kanang style. Murag dili magyuna tinuod, magsuon kay style raman. Mahanaw raman. Kristohanon nga dunay buhat.
buhat nga iyas Ginoo, dili iyas tao. Panultihon, Kapitulo 27, versikulo 2, unya mo atras kos 1. Aron ato yung mausisa maigsuon nga sa panahon nga naa natas-taas nga nagkangog kaayong kung magkailang maigsuon nga perting habuga kani ato karon. Unsa ka? Ginoo ray na sayod. Balik sugod sa uno. Pangumustahon nimo, moingon na lamang perting paita. Pero kani ato perting gawbuha. Ikaw pa'y ingnon nga, kanatawa na, na. Okay raman. Dili masab nato na gamito natong kasing-kasing sa mga taong sama ng mga habugiro. Ingon din maigsoon. Ingon ang versikulo 2 sa maong panultihon, Kapitulo 27, versikulo 2. Nya mo atrakos 1. Ingon diri o. Maoy padayga kanimo ang ubang tawo o ang mga dumuluong bahinoon apan ayaw pagunay pagdaig sa imong kaugalingon. Klaro dili. Pati klaro ha maguna. Di ra bagyo ni ininsik. Di sab ni estino. Di sab ni kinatsila. Di sab ni Arabic maigsuon. Perti klaro ha. Klaro kayo ang Biblia. Gawas to atas Arabic maigsuon mga estino at puta dito maningkamot og in Arabic og in estino kay di masab na sila kasabot. Unang kita mga Pilipino maison ato paningkamutan dili ta magpasigarbos ato agsilingan sa atong isikataw kung daon sa nata. Daghang maguol. Daghang maingon mapos sa sosyal. Abi kay nauswag og gamay, nausap man ning angay. Angay ba naman po'y aplido nga angay. O na mga tag-dispensa maison kanis mga aplido mga angay. Kaya tinuon nga gitar maigsoon kung malubad gani mausa ang ulang gani kwerdas di sab na angayan maigsoon. Kung mayabag sab ang usa labi nagmasintonado daghan nagtaya. Nganong masintonado ang gitar daghan nagtaya, daghan ang putol-putol tong mga bordon. Igsoon dili na mo ikalipas Ginoo. Tanawa ra gud maigsoon. Tanawa ingon dali. Maoy papadayga kanimo ang ubang tawo o ang mga dumuluong o sa manang dumuluong dili residente sa imong lugar. Dumuluong umalagi ba? Kinsa may nakatabang sa usa ka tawo nga gibanhigan, usa ka parabol og sambingay nga gitawag og Good Samaritan. Ang maayong Samaritanhon dili man na malilong kasi man ang gidrama sa mga bata, gidrama maigsoon sa katilingban nga kinsa tong Good Samaritan. Nga ang usa ka dumuluong mao pay nitabang ag samantalang katong daas ug rangko nilikay sa pikas kinsa man to. Inyo nang basahon maigsoon og kinsa to. Ingon dire maigsoon, ingon dire. Mao papadayga kanimo ang ubang tawo ug ang mga dumuluong bahinoon. Wow, bahinoon. Apan ayaw pag-unay tanawa ra guna ayaw pag-unay. Pagdaig sa imong kaugalingon. Bersikulo 1. Moatras kos 1. Ayaw ipaniguro ang bahin sa ugma. Maunit tubag dinhi sa bersikulo 2. Ayaw pagpangandak sa imong kaugmaon. Hello. Kay kanang kaugmaon lahi na sab na og sitwasyon. Ang karon ug ang ugma ang Dios ray nasayod pero karon nahibalo ka nga mao na imong kahimtang. Mao mangganing ayaw kumbiyansa o maayo ka og lawas. Daghang ka kwarta karon, kwartahan adunahan ka karon. Kay ang ugma naaras Ginoo wala sa tawo. Ang tawo ang makita raman karon, makapasigarbo siya. Moingon man nga ay wa nay lain ani makaangkon sa akong abilidad. Ako na gyud ni, wa na gyud wa na. Ay mo matang uwaton mga igsoon. Ayaw uwata ang uban. Uwatag ikaw ra po kita ra may gauwat sa atong kaugalingon. Dili mauwat ang Ginoo. Dili gyud mauwat. Ang tao ray nauwat. Siya kagulin pasigarbo siya. Ingon diri ayaw paniguro ha. Ayaw paniguro ang bahin sa ugma. Kay wala ka masayod unsay mahitabo gikan karon hangtod ugma na perting igo asa
Sa atong kinabuhi nasayod batas atong ugma nga maayo pataglawas ron. Pasigarbutan ay kusgan ko kayo ay ugma nagkiang-kiang naman ni suwal man ng rheumatoid arthritis, ni suwal man maigsuon ning sakit ug kalit mga kaigsunan kanang gibati nga wala damha. Di kung sa may mahitabo sa tao lisod una nga ayaw pagpangandak mga igsuon kanang gitawag og boastful pagpasigarbohon. Una nga ato nga tema brag. Unsa man ang brag? Kung sa meaning pa na maigsoon, say something in boastful manner. Kana bang kinaiya bang pagpanghinambong maigsoon? Pagpangandak sa iyang ugma sama sa usa ka dato nga nagtigom sa bahandi. Nagiingnan siya sa Dios. Ayaw hinambog diha kayo ng gabi ikuhaon tikaw. Muna sa atong kinabuhi maigsoon dili nato ikapasigarbo sa atong abilidad karon. Inunua sa atong gibasa giniha sa mga salmo, ipasigarbo hinuon din nato ang Ginoo kay siya mo'y mapahiluna nato. Kadaghan kay mga OFW, mga DH maigsoon, makadungog ko sa mga sugilanon nga moingon nga ay unya ra bitag ini uli nako sa Pinas. Wa na. Di kaabot sa kontrata. Balik sa agi. Unya ra bitag makahuman kog eskwela, mahimo na kong engineer, wa pod kahuman hinoon. Mahimo na kong pulis na birahan jud mo. Pandak pod mo ay wa man pod ka pasar. Igsuon ayaw ipagkinansag ang imong kaugmaan. Hinunoa pagpailo pagpaubos labaw sa tanan mainambuon kas Ginoo. Kay ang kaugmaon wala nimo, wala nako, wala sa imong silingan, wala sa imong isikataw, naa Diyos Ginoo. Ingon diri sa unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 21. Gikinahanglan nga dili siya mapasigarbuhon sa iyang isikataw. Ato ning basahon igsoon. Ikaw ug ako dapat ang langgod ug sa gihatag sa Ginoo ayaw langgod nagikapasigarbo. Mutaas tagamay maison kung unsa imong kahimtang kaniadto karon moras gyapon ang imong pagtagad sa imong silingan sa imong isikataw. Matinagdanon makakaniadto wala pa kay kwarta, wa kay trabaho, matinagdanon nagyapon ka until and forever. Hello. Matinagdanon nagyapon ka. Mapaubsanon nagyapon ka. Ingon ang unang Korinto kapitulo 3. Tanaw ra gud ang unang Korinto kapitulo 3 maison. Ato ni basahon, do na mo'y Biblia. Unang Korinto kapitulo 3. Bersikulo 21. Salamat sa Ginoo. Adunay mensahe si Pastora Imagine. Na perting dulo dalaga siyang anak kay na ayo naman maigsoon nakaliko naman. Perting enjoy Una nga namalandong ko sa Ginoo kanunay sa iya nga kahimtang kay gikan sa akong lakaw. Dili magyud na ginhapon kung dunay ba gibati ang bata, di gyud na motagbo maison ko asa man di si bibing kamay. Tuain taon sa kwarto naghigda, natulog. Kung dili man na siya inana, labi nagmakadungog sa motor maison, magdungan man nagguwa diris duha ka bukawang. Maguna man ang ulo kay mag kana bitaw nga mubles. Pero sa iyang gibati maigsuon nga doon na sa gibati luya god. Pero kay naayo naman pinagi sa tabang sa Ginoo gitubag ang mga pag-ampo. Perti na pong layat-layat. Amen ba? Perti na pong layat-layat mga igsoon. Ingon na ang atong kinabuhi dinis kalibutan. Ingon dire sa unang Korinto kapitulo 3 bersikulo asa man kutob bersikulo 21. Ingon dire 21. Busa dili angay nga ipasigarbo ang iyang mga butang. Natanawar na pitiklaruhar bagyon. Iyang mga butang ayaw ipasigarbo. Nga nakapalit ka Grapto, nakapalit ka og Mercedes Benz, nakapalit ka unsa diha maigsoon dayong
bulhot dire, bulhot dito, na disgrasya sa moingon pud sila gaba na. Ay nakakita ko maigsoon sa usa ka rider ba. Ang nagparking sa kilid, perting kaligo kini agi masaktaan dako kay danaw, perting kusuga. Nagkusuga gyud kayo. Bulhot maigsoon pag abot bitaw sa unahan kay wa man ka balance. Ingon taon ang nagkomento maigsoon, karma na. Perte mang pagkabalito nga maigsoon tungod sa kakusuga, wala na magid sa wa na magid sa kapugong maigsoon kay balagi na. Nagpasikat mga kaigsunan kay rider lagi. Nawala man hinong ka rider. Ang naagian maigsoon. Pwede taong kumura, kining aslay man. Wala man magpahinay-hinay ka parking yung taon maigsoon. Nagi taong sama ni anas Di po nato na mamahayan kay bausap na ilaha. Tanawa ko na bitiunong maigsoon, tanawa dire. Yun dire. Busa dili angay nga ipesigarbo ang mga butang nga mahimo sa tao. Sapagkat tinud inyo ang tanang butang. Ingon si Apostol Pedro, si Pedro, si Apolos, si Pedro, ingon man kini kalibutana, ang kinabuhi og ang kamatayon, ang karon og ang umaabot, inyo kining tanan, og kamo iya ni Kristo og si Kristo iya sa Dios. Grabe sa. Ikaw ug ako gihatagan tanining tanan, apan ayaw nag-ipasigarbo ang imong nakatunan. Kay ang Dios mao'y nasayon sa ugma sa tao dinis kalibutan. Ingon ang Santiago kapitulo 4 bersikulo 16. Ingon siya diri mga igsoon, dili ta mahimong arogante. O sa manang arogante mga igsoon, kana bang o sa manang arogante garboso gyapon na. Labi nag makadungog kag istorya, mas grabe pa po ka nga labi na kon arita diri sa highways, madakpan ka. O niya isyuhan day kag arrogant driver. Sige ra gyapon ka og tubag-tubag kay bisag wa pag kay lisensya, wa pa kay listro, kulang pag yun ang imuhang gisulot, tag chinilas ba ka unsa diha? Kay bawal magyud sa highway. Ay ang gadakop nimo imuha man pong inusugan maigsoon. Di, perte na hinoon hasta imuhang unit gidala kagulkol hinoon. Anak man ko na maigsoon ka ng arrogante ba? Ingon dire maigsoon. Kapitulo 4 sa Santiago, kapitulo 4 bersikulo 16. Ingon dire. Ingon ang 16, apan kamo karon nagpagarbo og nangandak dili kini maayo. Maayo din na. Nag-ingon ang Biblia may iso, dili kini maayo higala. Igsoon mga follower ang listener sa Sign FM. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo sa Santiago kapitulo 4 bersikulo 16, unya ato ning ipadayon sa 17. Ingon dire, apan kamo ato ning sugdon sa 12. Ingon dire, pahimangdo sa dili pagpanghinambog, aperting klaro ha. Pahimangnuan aning Biblia, pahimangnuan aning bersikulo ha, sa dili pagpanghinambog, tigpagawal ba tigpagawakal maigsoon. Ingon dire bisan na atong wifi hinay maigsoon. Ingon dire mag-igsunan, ani ay isulti ko kaninyo, kamo nga nag-ingon karon og ugma muadto kami sa syudad og magpabilin didto usa ka tuig aron magpatigayon og makasapi pag-ayo. Wala kamo masayod kung unsay mahitabo kaninyo ugma. Diba? Daghang mga brod kay moingon nga ay makabalos lang yung ko ani kadaog-daog na ko ani ay gawas sa mga matinud-anon. Tanan nga mga OFW address ni tanan sa mga tao. OFW man mahimo mang madato gikas ka pobre nahimong garboso, apil tanan ang tao ani. Ilustrasyon maigsoon usa ni sa kapagpanganda kapo adto ka sa layo magtigom kag bahandi, apan nag-ingon ang Biblia nakabalo ba mo sa inyong ugma? Unsay giingon diri? Ani ay isulti ko kaninyo,
Kamo nga nag-ingon karon, ugma adto kami sa syudad og magpabilin dito usa ka tuig aron magpatigayon og makasapi pag-ayo. Bersikulo 14. Wala kamo masayod kung unsay mahitabo kaninyo. Ugma sama kamo sa gabon nga makita sa makadiyot ug unya mahanaw. Bersikulo 15. Mao kini ang angay ninyong isulti kung maluoy ang Ginoo. Wow! Gihatagan tag-angay natong isulti. Miss Ginoo, sister, brother, maka-abroad ko uban ang tabang sa Ginoo. Ipahilo na ka. Ipaangay ka kaysa wala pa kaming larga nang hinaot na kas Ginoo og nag-ampo ka. Lord, tagai ko buutan nga amo. Grabe sa ang Biblia nagtug-an kanimo ug nagtug-an kanako aron makahibalo ta sa angay natong buhaton. Maabot ba mo sa laing mga nason pag uli ninyo maurag yapon ang inyong kinayapatasan. Apan pag uli ninyo mga OFW, mga garboso na kaayo mo, hinumlumi kanang inyong hinaguan, wala na'y kapuslanan. Kanang tanang profesional, kanang inyong pag-eskwela, inyo nang ipasigar mo sa katilingban, way kapuslanan. Mahimo mong engineer, mahimo mong doktor, mahimo mong taas nga rangko sa tibok Pilipinas, useless ang tanan ato pangas Ginoo. Pero ato bangan sa tao, murag kamoy hari sa tibok kalibutan. Time will come, paninglan yun ang matag usa ka kinabuhi. Ikaw o ako dapat magkat-on sa mensahe sa atong Ginoo. Unsay giingon diri maigsoon? Unsay giingon diri pamaagi? Mao kini ang angay ninyong isulti kun maluoy ang Ginoo. Lugwayan niya ang atong kinabuhi ug makabuhat kita sa atong buot-buhat. Grabe. Manghinaot ko diningatak na og dapit sa kahaponon nga iyang ihatag. Naatay makatunan o maayong mapupok nga pagtulunan sa kinabuhi pinaagi sa balang kasulatan. Og salamat sa Ginoo sa inyong pagpaambit, sa inyong pag-share, sa inyong pagpaambit ngadto sa uban, pinaagi sa balang kasulatan, paghimo, paghago, paghatag og panahon aron ikaw ug ako mamalandong kanunay nga ikaw ug ako pinasahi di sa Ginoo samtang ikaw kanunay na malandong sa iyang kaayo. Grabe. Ipahilo na gyud kas Ginoo. Ingon diri ang 17. Busa ang tao nga nasay unsay maayo nga buhaton apan wala magbuhat niini nakasala. Dapat masayod ka sa imong gibuhat aron ka dili makasala ato pangan sa Dios. Ingon diri sa Salmo, last nga mga bersikulo. Akong ikapabilit sa matag usa. Ang atong oras karon alas 2:38 sa kahapon. Sa samang takna, sa samang higayon ugmang adlaw mag-uban-uban gihapon ta. Sa kadlawon mga kaigsunan, gikinahanglan ang balang kasulatan ato gyud ning tun-an og kinabuhi aron maunay muhatod mugkiya muhatag nato kadaugan kalampusan kausaban sa dagan sa atong kinabuhi dinhi sa ibabaw sa kalibutan. Unsay giingon diri sa mga salmo, do not lift horn on high. Aduna ganit ay mga sakyanan, pip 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 pip. Ayay ang isundan nimo initon mag-ulo syotokil human imong pipit kay daghan ang hitabo maigsoon sa mga siyudad tungod kay magarbuhon kang ni pipit. Depende biya sa pipit mga igsoon, dunay pipit nga warning, dunay pasigarbuhon nga pipit horn. Ayaw patas ang imuhang bosina. Masa man ang bosina mga igsoon. Salamat sa Ginoo ato ning basahon las nga mga bersikulo manghinaot ko nga na tayo makatunan ining matao nga kabut kahapon ngayon yata.
Salamat sa Ginoo sa tanan nga mga OFW o sa tanan nga nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao, ilabi na sa nagasunod din sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio. Pag-uban-ubang taon niyang kadlawon paigsoon or unyang gabi although makaigsunan ako lagi na i-relax ni ako ang tingog kay nabantayan ako gikan sa buntag mudto gabi perte na gyud akong pagkapausa. Sa pag-live maigsuon mo gamit ang enerhiya. Matupas akong amigo nga usa ka naa sa FM radio kanang 1 hour niyang tabi teting kapuya ang lawas kay maggamit sa enerhiya energy mga igsoon. Unang salamat sa Ginoo kita lang sa gihatagan og panahon ug unsaon nato pagdala ang gitiyal sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ingon diri mga igsoon sa maong kapitulo Salmo unsa iyang mga pagmando ni Salmista David. Gimanduan ko sila sa dili pagpagarbo. Wow. Ingon si Salmista David, ako silang gimanduan sa dili pagpagarbo. Atong basahon dinhi sa bersikulo 1 sa kapitulo 75 aron atong masabtan ang kasulatan. Ang Dios nga maghuhukom. Kinsay maghuhukom ang Dios dili si tao, dili si simbahan, dili sa title sa simbahan, kundi ang maghuhukom mao lamang ang Dios. Mao nga niingon ang Biblia, ayaw paghukom aron ka dili hukman. Kay wa tay right, wa tay katungod nga mohukom sa atong silingan, sa atong isigataw kung unsa ang ilang kaugmaon karon. Kay ang Dios rabay nahibalo sa kaugmaon sa usa ka tawo. Ang Dios nang igsoon. Wala na ilain pa. Kay kung mo desisyon kasi imong silingan sa imong isigataw nagsapasabot sama kas Ginoo. Ikaw mo'y nahibalo sa ugma sa imong silingan. Ikaw mo'y nahibalo sa ugma sa imong pamilya. Ikaw nahibalo sa imong ugma sa imong mga igsoon o kaparentihan. No. Ang nahibalo mao lamang ang Dios. Kung unsa may estado sa atong kinabuhi karon, ayaw nagipasigarbo sa tibuok kalibutan. Ingon ang Biblia, ipasigarbo hinoon nato ang Ginoo. Sa atong unang gibasa kaniha, diya sa mga Salmo mga igsoon. Kapitulo sa Jeremias kapitulo 9 bersikulo 23 ngadto sa 24. Niingon ang 24 sa mga Jeremias, ako mao'y angayan ninyong ipasigarbo kay ako nahibalo kaninyo. Ikaw ug ako wala tay lain kay pasigarbo sa tibuok kalibutan kundi ang Ginoo. Ingon diri maigsoon, nagpasalamat kami kanimo o Dios. Nagpasalamat kami kanimo. Gisimba namo ang imong ngalan o gisangyaw ang kahibulungang mga butang nga imong gibuhat. Bersikulo 2, nag-ingon ang Dios, nagtakda ako panahon sa paghukom o maghukom ako inubanan sa kaangayan. Wow! Ang paghukom sa Dios naas kaangayan. Apan ang tao sa kalibutan dili sa kaangayan. Ang paghukom sa tao makita sa gawas o wala sa kasing-kasing sa tao. Hinumdumi magkatunta nga ang atong kinaaya batasan Dios nung kinaaya. Ang tinud-anay nga kinaaya ayaw paghukom sa imong isigataw aron ka dili hukman atubangan sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sarini Hemenio. Salamat sa imo sa kinabuhi ni mo Ma'am Sarini Hemenio. Nagwas usab sa atong nga programa karon. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa. Ingon ang bersikulo 2, last nga mga bersikulo nga ato karon nga kipaambit ining matahong nga kahapon. Nag-ingon ang Dios, nagtakda ako panahon sa paghukom o maghukom ako inubanan sa kaangayan. Apan ang paghukom sa tao na walay Ginoo, wala diha sa kaangayan. Pagpanghatag sa isig katao, wala sa diha sa kaangayan. Katurang nga kaangayan, ikaangyan sa tao nga angayan ang hatagan. Dili na siya di kalipay sa itong Ginoo. Versikulo 3,
Bisag matay og ang kalibutan, og mukurog ang tanang nagpuyo niini, ako ang malikon sa inyong sukaranan. Wow, grabe. Versikulo 4. Gisultian ko ang mga hambugiro sa pagdili pagpanghinambok tanawara. Kinsay kasulti? Ang Dios. Gisultian niya ang pangutana, kinsa may magdala sa tingog sa Dios. Pwedeng ikaw, pwedeng ako, pwedeng kitang tanan nga magkaton, nga maghibalo sa tingog sa tong Ginoo. Makita diha sa tao nga mahimo kang Dios nun kung ang imong kinabuhi naglakaw diha sa pagka-Dios nun. Kumusta man higala? Natuman na ba? Nabuhat na ba? Ang ikalipay Ginoo. Ingon dire, gisultian ko ang mga hambugero sa mga dili pagpanghambog. Gisultian ko ang mga daotan nga dili na sila magpahitason. Ang mga badautan ay maigsoon o hambugero mapahitason. Versikulo 4, gimanduan ko sila sa dili pagpagarbo. Gimanduan sa Dios sa dili pagpagarbo. Ang hukom nga dili magikan sa sidlakan o sa kasadpan o sa amihanan o sa habagatan, ang Dios maoy maghukom. Iyahang silutan ang uban o ang uban iyahang pasayloan. Wow, ang Dios lang makahimo nini. Dili si sister, dili si brother, dili si pastor, dili si pastora, dili leader sa simbahan, dili title sa simbahan ang makahimo sa paghukom. Ang Ginoo higala. Manghinaot ko, ano na tayo makatunan? Bisan unsa pag-estado sa atong nakatunan dinis kalibutan, kanang tanan ikaw o ako gipialan lamang sa atong Ginoo. Mag-ampot ta mga igsoon. Atong pasalamatan ang Ginoo. Ingatak na udapit sa kahaponon ang atong oras. Alas 2:47 na gyud. Ining primerong ang sa adlaw sa Nobyembre sa tuig 2024. Ang Nobyember maigsoon na alamay 30 ka adlaw. Pila na naman ka adlaw matapos na ang tuig sa 2024. Kumusta man? Doon na ba tayo kausapan sa dagan sa panahon sa itong kinabuhi? Nagsineryoso na ba ang mata ko sa? Nigila na ba sa Ginoo? Igsoon, ikaw o ako, wag itay arang mahimo ko na lang Diyos. Tanan na itong kinagtinguhan, tanan na itong paningkamot, tanan na itong paghagok pagkogi, kanunay na itong isalig nga ito sa Ginoo mag-apo na. Labing kamahanan o mahigugmaon ka ng Diyos Ama. Salamat o Diyos sa imong pagtibig kanunay ka namo. Salamat o Diyos sa imong pag-amping o pagpanalipod kanamo o Diyos. Doon na may mga panahon amahan na kami adunay pagkulang kanimo. Doon na may panahon o Diyos na kami magduha-duha sa imong pagka-Diyos. Apan Diyos ka nga magahimo sa imong gusto para kanang programa. Salamat o Diyos sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM 95.3. Sa tanan nga mga OFW nga nanarbaho sa laing mga naso, nga imo silang gibantay ug giproteksyonan, o imo silang gipahilunan sa mga amo nga mga buotan ron tungod sa mga pag-ampo usab kanimo Lord God. Salamat o Diyos na sa ilang pagikan o sa ilang pagpamauli ang among kinaayong batasan kanunay mapasalamaton gyapon nga natin. Bisan pa man sa tanan karon adunay taas ng mga posisyon dinhi sa kalibutan, magpabilin kami mainugsanon diya sa imong katubangan. Salamat o Diyos sa imong pagpiyang kanamo nga kami takos og angayan nga imong pasidentan. Bisan pa man o Diyos sa tanan karon naminaw sa Sign FM 95.3. Sa tanan nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao.
o sa tanan nga nag-share ni ining mao nga programa. Ako mga pag-ampo nga kanimo, magpabilin ang imong gugma o pakigdait sa matag usa. Nga dili kami o Dios mapisakarbuhon sa among kinabuhi, kundili ikaw ang among gipasikarbo sa among kinabuhi, Ama. Aron ikaw mo'y magdala kanamo, aron ikaw mo'y mugiya pinaagi sa balang kasulatan. Salamat po Diyos sa akong pribilege gayon ang imong ihatag kanamo, aron kami magkaton nga makapasalamat nga na kanimo sa sitwasyon na naa kami sa palisod, sa sitwasyon na naa kami sa balatian, apan pabilin kami adunay pagsalig diha kanimo, Ama. Tungod sa imong pagkakamahanan, tungod sa imong pagkamilagroso, kami tanan nangaayo gikan kanimo. Salamat po Diyos kung mga pag-ampo nga na kanimo sa akong wife nga naakaroon sa kisi sa iyang mga pagpanarbaho uban sa iyang mga kaubanan. Sa kinabuhi usab ni Sister Joanne Binigay, Lord, wala nimo siya kawanga, wala nimo siya pakyasa, imo siya gatagan og buotan og amo nga buotan gikan kanimo. Pati ang iyang kinabuhi labaw sa tanan sa iyang mga pamilya na bilin niya sa dapit sa lantawan. Ikaw o Diyos mag-aamping kanunay magatipik sa imong pagkamahin. Labaw sa tanan din sa Shine FM 95.3. Sa tanan na mo mag-aksyonan dapit sa Bartini, sa Baro, dapit sa Pilipican, dapit sa Kangkoy, upupan pang mga katawhan na kadungog nining mga nga minsahe karon ning adlaw dapit sa kapunan doon. Sa tanan karon naguhat sa Facebook Live, Luzon, Visayas, ang Mindanao, among mahikatunan nga naa kanunay kanamo, aron kami dili mapasikarbuon sa tibok katilingbanan. Pagpapiling kami makainugsanon diya sa imong atubangan, Lord, ay wala kami aron mahimo sa tanan namong mga paghago o dili nimo kini panalanginan. Iyahi labdagi kanunay aron ang imong mga pulong mga mensahe dili mo labay kawang sa among mga kinabuhi. Salamat Amahan, initag na ubapit sa kapunon ng imong ihatag. Walay hunong ang akong pagpasalamat nga na kanimo ay imo kami giatiman kanunay sa mga kinabuhi. Samtang aduna pa may kininhawa, samtang aduna pa may kusog, amo kining iserbisyo alang sa pagpadako sa imong himayaan o kadungganan. Ikaw ang akong gituboy, Amahan. Ikaw o Diyos ang akong gibayaw. Ikaw ang akong gipasikarbo sa tibok kalibutan. Ay akong giilang na wala ako arang mahimo kuno likaw sa akong kinabon. Uban sa akong pamilya, uban sa trabaho nga imong gipiyal kanamo, Lord. Salamat Amahan, inikat na udapit sa kaponon. Kadungganan kay mayan, anha na gyud kanimo ang tanan. Pinagi sa ngalan samahan, sa anak sa Dios o sa Espiritu Santo, ang tanan magaingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo sa inyong pagkikuban. O niyang kadlawon mga kaigsoon, sa samang tagna, sa samang higayon, mag-uban-uban ta sa atong programa. Atong programa sa kabuntagon mga igsoon, ang imong pulong may lamparahan sa pamangatihin o kahayag sa kong alagyanan, makita ka na sa Salmo 119, versikulo 105. Sa ngalan sa labing halangdon nga Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Cardinario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend King Brian Makasaol, anyaro sa inyong ubos nga lagad, ubos nga higala, ubos nga amigo, ubos nga sulugod sa FM radio sa 95.3 sa dial sa inyong mga radio o sa social media Luzon, Visayas at Mindanao, even sa laing mga nasod. God bless everyone. Ang inyong ubos kalagad, magaingon ang grasya sa Dios o ang pakikambit sa balang Espiritu Santo magauban sa tanan ng mga balaan gikan ng orasaha ang atong oras karon alas 12:53 na sa sayong kahapon. Maayong gabi sa laing mga nasod, maayong buntag sa laing mga nasod, maayong mundo o maayong hapon dinhi sa Pilipinas. God bless everyone. Og salamat sa Ginoo sa inyong panahon nga inyo ang gigahin aron ikaw ug ako magkat-on diha sa mensahe Ginoo. Salamat sa Ginoo. Pastor Sapre Candelario kanunay nagdasig sa matag usa.